Adubo tayo mga guys. Adubo tayo ng mga atay balon-balonan. Yan o. Yan. So, shout out yan sa kay Chief Meat Army. Sa yan. Martin Gawot. Thomas Digina, my friend. Kay James. Yan, James Snow. Dito na. Ito na siya. Sariling sikat na to, my friend. Ito yung gamit ko ngayon mga guys. Batter lang. Yan. So, yan. Adobo tayo ng atay balon-balon na. Maraming na yan. Ayan, James. Ayan siya. Shoutout dyan sa tayo KF kay Paring Duming. Tiko, Chang. Linggo-linggo. Ayan na siya. Oh, yan. May balon-balonan mga guys. Kay kaibigan ko James sa Fortuna Ray. Ayan guys, adobo, atay balon-balonan. Sariling sikap to guys. Ayan. Ayan siya. Buwak. So, kulang tayo sa ingredients mga guys. Yan. See you soon. Chief, Regina, and Martin, my friend. See you soon. So, yan na. Design na natin. Adobo. Isa. Yan mga guys. Yan. Yan ang atay balon-balonan. Yan tawag. So, ang lasa nito. Ito ay napanood ko lang ito kay Paring James. Wala na ito sa YouTube. Basta. Malay lang. Yan. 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 Tapos asin. Tapos okay. Okay, bye-bye. Paring Duming, Mark.